Hello guys, this is another vlog sa Boholisya. Karon isoroy mi diri sa among barangay gyud nga naa siya gigama nga dam. Nya lutsan supply ni siya sa kabasakan diri. Ano siya ang dam karon ongoing pa ang trabaho karon diri. Muna siya, ongoing pa ang trabaho. Sige pang trabaho. Ay, pamuno! Oh no! Yeah, mauni siya i-view dire. Dito sa tumoy sa buntod pa. Ano kanina tanin niya kay nagdungaw ni nga dam. Supply ni nga to sa mga kabasakan. Dire. Di makita kayo. Mauni mga basak dito, makita niyo dito sa ubos. Atong i-zoom ha. Muna siya o mga kabasakan na dito. Pati dito may sa buntod. Niya karon may mga bakho, bulldozer. Pero na diha makita ninyo sa unahan. Akong anak graon kayo. Ikadahon na akong anak. Asawa na ko sa anak dito. O duha diha. Wow! Gibuhian po ni sa isda ko no kay na may makita mo po diri nga na magkibo-kibo. Sa una sa wala pa ni siya maingani ma-renovate ama trabaho mga dam kuan gini siya diri gitawag ni sa mga diri og lokob. Lokob ni siya murag tangki ba tangki lang ba murag tawag og mo yung gama. Gibuhian ni sa una diri mga kasili mga sagol lang na pantat na sagol. Niya tilapia pod, mga giant nga tilapia kanang puhog ikog. Niya mudulhog ta diri sa ubos guys. Subay ta ning agianan sa bulldozer ug bakho. Day turista ay. Wow! Ato kasugat. Arita sa ubos oh. Okay. Tabi, agimi ha. Pasuroy ay sa inyong lugar. Daray. Muna siya, sigihan pa siya trabaho karon. Nya ongoing pa ning siging riprap ani niya. Para di dahili ang mga yuta. No. Nani siya sa barangay Kambitoon. Inabanga Bohol. Muni lugar sa mga nag-supply di mi karon rin naglaglag. Kauban ang akong pamilya hapon na makita ninyo nga murag ko ana kanang ngiob na gyutay. Setorita. Nanay kibo-kibo ay mananaw ta padaol ta. Mutan auto sa kananay ning kibo-kibo. Kibo-kibo. Mga isda ni siya, mga isda. Wow. Nindot ni siya view diri. Dito lang sa tumoy sa buntod ba dito? Sa una, sa wala pa ni may ngani, mabot mi diri magkabi. Sa una, manguan mi mang siya nga ni manuog kaka. Wow! Mani karon pa sila dito akong kamagwagan ng anak nagkugos akong kamanguran to babaw. Nya, siya Rary. Kuan kaduha. Nya, dayon sakata. Balik ta sa agi. Nya, si Aaron pina backpusing para himulsa pa murag puno ang bulsa sa kwarta. Wow! Ay, o pag umangkon. Balik lang saka. Right. Saka ta.